Gugmang patay versus gugmang makasantos. Gihangyo ko kamo sa pagtubag nining maong pangutana. Is it proper? Proper ba sa usa ka anak nga namatay ang iyang amahan? Unya siya diha pa sa maong lugar, mga 2 days diha pa sa iyang lugar within the locality. O kauban ra gyud mismo nagpuyo, wala gyud mo duaw sa iyang kaugalingon nga amahan within 2 days period. Lagi kay siya mularga ngadto sa gawas sa nasod uban sa iyang sweetheart kay adto magpropose sa laing nasod. Is it proper sa usa ka anak? Kamo kuno mo itubag? Proper ba kini? Wa gyud mo duaw, wa gyud mo courtesy, wa gyud mo pakita sa haya sa iyang amahan. Kay lagi schedule na siya nga mo propose sa iyang sweetheart date ngadto sa gawas sa nasod. Unya kung ngano ba nga naingon man niini ang iyang mindset. Sumo kini ang palihog comment kamo og unsay inyong reaksyon. Proper ba kini sa usa ka anak? Now, out of this scenario nga napakasakit, no? Kining niya sa Proverb chapter 7 verse 1 to 4 nagaingon sa panultihon sa chapter 7 verse 1 to 4, mas usa ka balaan nga buhat, mas maayo pa ang pagduaw sa patay kaysa pag-apil o pagsalmot sa mga lulinghayaw, mga parte. In other words, kung mag-conflict ang tawag sa panahon ngadto sa patay, ngadto sa kasakit versus tawag sa panahon ngadto sa kalipay, pilia ang tawag sa panahon ngadto sa kasakit over tawag sa panahon ngadto sa kalipay. Ang pangutana karon, sa tibuok kalibutan unsa bay gipili sa mga tao? Tawag ba sa panahon para sa kasakit nga maoy giatiman o tawag sa panahon para sa lulinghayaw, para sa kalipay? Mao kini ang duha ka klase sa gugma. Gugmang patay versus gugmang makasantos. Kung ang usa ka tawo mo atiman sa tawag sa panahon para lang gyud siya malipay kanunay, lipay na lipay, muhatag og panahon basta lipay easy gulaki, gitawag ka na siya og gugmang patay, gugmang inatay. Sa English niya na materialist and holy love. Nanon sa ba kining gugmang inatay, gugmang patay, materialist and holy love? Asa man kini paingon o sa may resulta niini o sa may mga characteristics niini? Nana sa Roma 8:6 nga kun ang ato gani nga hunahuna pulos lang kalibutanon, ang resulta niya na materialist ra gyud thinking. So mo resulta na sa materialist and holy love, gitawag og gugmang inatay, gugmang patay. Una, Mateo 15:14, ang buta, mahimutang buta nining kalibutan. Di ta kakita, di ta katugkat, di ta ka alinggat nga error na data, nabutaan ta. So kung kita buta, mo agak og laing buta sama sa usa ka anak. Tungod lagi kay nahigugma sa pag-ayo kunuhay, no? Ngadto sa iyang uyab. Bisan namatay ang iyang amahan, wa gyud mo courtesy pagbisita. Ang iyang gyud nga palabi ang iyang uyab nga within ra sa locality. Unya bisan lang gyud untag muli pa, wala gyud do 2 days unya mitalikod siya kay milarga sa gawas sa nasod kay mo propose lagi uyab man. So ingon ini nga nawa ang una-una sa usa ka tawo gitawag nag unholy love.
It's not a divine love. It is materialist love. Sumaw na nga ang buta, unya kung ikaw babae, ha? Naigugma ka sa imong uyab nga laki nga kansang amahan namatay. Kung tarong ka, ikaw maoy mo ingon mo duaw sa ta sa dili pa kita mo abroad, dili pa kita mag-honeymoon bisag wa pay wedding, dili pa kita mulag ka. So ang duha pulos buta. Buta mag-agak sa buta, mga hug sa kanal. Mga hug yun sa kanal. Ang tao na hindi marunong lumingon sa pinanggalingan, hindi makarating sa paroroonan. Disgrasya, disgrasya. Unya niya sa Mateo City 13, mao nay gisubay sa bagang duot sa katawhan. Klase sa gugma nato, gugmang patay. Now, it's a culture of death. Mao nga si San Mateo nagingon, Mateo 8:22. Nagingon San Mateo, pasagdi ang mga patay nga maglubong sa laing mga minatay. In other words, kung ang atong kinabuhi patay na, patay nga gugma, wa tay pagbati sa gugma. Buhi ta apan patay na nining kalibutan. Mateo 8:22. Ug busa ang resulta niini patay sa kalagnon nga kahimtang. Mo resulta sa patay sa lawas. Roma 5:12. So unsa bay mga hinungdan niini nga nining gitawag og patay nga gugma, gugmang patay, gugmang inatay. Upat ni ka mga operations para maimperno ang tao gumikan sa gugmang patay. Number 1, tungod sa gugma sa kwarta. Ang gihigugma ang kwarta over God. Matthew chapter 6 verse 24. So kwarta ra gyud nahuna kanunay nawa na unsay plano, unsay kababuton, unsay balaod sa Dios. Di na maghuna-huna nga napabay balaod sa Ginoo, na napabay Ginoo, wala na. Tugod na sa higugma sa kwarta. Matthew 6:24. Unya naasad sa 1 Timoteo 6:5 nga ang uban nagtukod og mga relihiyon tungod lang sa gugma sa kwarta. Gigamit ang religion as a business form. Gugmang patay, gugmang inatay. Naa sa 1 Timoteo 6:10 nga ang pagkamay gugmaon sa salapi mo'y hinungdan sa tanang pagpakasala. Gugmang patay, gugmang inatay. Mao nay salapi. Ikaduha, kining hilabihan ra sa paghigugma sa wealth, mga kabtangan. Na nasa warning sa Mateo 16, versikulo 25 ngadto sa 26. Nga bisan pag maangko nato tibok kalibutan pero kawad-an tas kinabuhi, wa gyud tay hinungdan. Ngano gugmang patay, gugmang inatay, resulta pagmahay ngadto sa imperno way upay-upay. Unya na sa Mateo 4 versikulo 8 ngadto sa 9, sa diyang gitintal si Jesus nga imuon tibok kalibutan muluhod ka lang kanako. So kining wealth, kining mga butang gihiyahidlo kini para mahugtag biktima sa gugmang patay, gugmang inatay. Wealth mao na. Ikatulo, mao na kini ang lawas. So mao na kini ang mga sweethearts kunuhay. Mateo 4 versikulo 1 ngadto sa 3 pagigugma gyud sa lawas. So kining uyab, is it a holy divine love nga ikaw mitalikod sa imong amahan nga namatay, wa gyud ka mo respeto sa pamilya, wa gyud ka mo respeto sa mga kapamilya, ug ang imo gani nga giapas nga doon na ticket nimo para gyud sa gawas, fix na dili na ka gustong makaribok kay nag-unos-unos na ang imong gugma. Bisa na lamang unta mo respeto for 2 days diha pa, wa gyud. Is it a divine love, holy love? No. It is materialist and holy love. Dili na gugmang makasantos, kundi gugmang patay, gugmang inatay.
way grasya sa langit. Mao na. Ug busa nining putuha karon mao nay gugma ang sagad nang gitabo kini sa kalibutan. Kini karon nga panghitabo sa nasod nga Pilipinas, gugmang patay, gugmang inatay. Arita sa ikaupat kining pride and power nga gusto lang yun mudaog sa eleksyon, hapit ng barangay eleksyon, na magkwartahay na sad, pinalitay na sad tungod lang sa power. Is it divine love? No. It is gugmang patay, gugmang inatay. So, kini karon nga mga hakog sa gahom, nga bahala nagmaimperno basta lang makaangkon sa gahom, dili na gugmang makasantos, gugmang patay, gugmang inatay. Mateo 4:5 ngadto sa 6. Nanon sa padang klasiha sa gugma nga atong gikinahanglan? Ang gikinahanglan mao ang gitawag og gugmang makasantos. Ug unsa ba kining gugmang makasantos? It is a saintly, it is a divine, it is a holy love. Ngano ba? 1 Juan 4:8. Si ang Dios gugma. Ug busa ang gugma mulihok sa unsa bang paagi? 1 Corinto 3:1 ngadto sa 13. Niya ang mga virtues sa gugma sa 1 Corinto chapter 3 verse 1 to 13. Ilabihan kadaghan ang mga virtues niini, no? 1 Corinto chapter 13 verse 1 to 3. Ang gugma mapailubon o maluluyon. Maluluyon samot na kun namatay, no? Samot na nasakit. Nining putuha dili kini masinahon, dili tigpanghambog. Ang gugma dili mapahitason o bastos. Ang gugma dili mamugos sa kaugalingong kagustuhan. Ang gugma dili masukanon o madinumtanon. Ang gugma dili malipay sa dautan kundi sa kamatuuran. Ang gugma mopailob, mutuo, mulaom o mulahutay gayon. Gugmang makasantos. Unya naa kana sa Mateo 22 versikulo 36 ngadto sa 39. So ang gugmang makasantos nabahin ni sa vertical love, horizontal love. Gugma ngadto sa Dios sa 1st to 3rd commandments, gugma ngadto sa isikataw 4th to 10th commandments. Gisummarize na sa Mateo 22:36 ngadto sa 39. Naigugma kamo kanako, then higugmaa ang inyong isikaingon sama sa inyong paghigugma sa inyong kaugalingon. So gugmang makasantos. Ug niya kini sa Mateo 7:14, gamay ra gyud mo'y makasulod nini maong dalan. Gugmang makasantos. Gamay ra. Unya ang resulta nini sa 2 Timoteo 4:8, purong-purungan ta sa nining purong-purong sa kadaugan. Ug mao kini ang pagkasantos sa atong pagpakabuhi. Kinsa man ang makahimo niini. Mateo 10:27-28 kadto lamang naminaw sa plano, kabubuton o balaod sa Dios. Busa timan anato, tao mo nahuna, Dios mo pahiluna. Bisan pa og himuon ang tanan pero kun dili tugot sa Dios. Timan magtuman ta dunag gyoy mahitabo. Ug busa unsa man ang dalan, no, kun sundon ang divine plan, divine will, divine laws. Mao ni ang dalan sa gugmang makasantos. Nakana sa gipadayag 2 city, nag-unta sa paradise restored. Paraiso, pagbalik ning kalibutan, paradise restored. Unya Revelation 3:5. Mao na kinabuhi nga lagit nun nga kinabuhi, makasantos nga kinabuhi. Diha sa Revelation 21 verse 4. New heaven and new earth. Muna kini ang sickness-free society. Dili na masakit ang tao.
Ang American College of Preventive Medicine mipadayag nga wala na dili makasud ang 5 bad pathogens o wala na sakit ang tao. Deathless, sickness-free society, deathless society. The new heaven and new earth. Unya, Revelation 21 verse 27, perfect life forever, libro sa kinabuhi. Sumo kini ang magpili ta, ari ba kita sa gugmang inatay, gugmang patay, o ari ba kita sa gugmang makasantos? Santos, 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 pasubo ngadto sa kung igagaw, mitaliwa na, agaw Franklin Poligrates, kung pare Tutong Esmeraldo Calabria, o akong igagaw, Romaldo Poligrates Regina Bungkak, o sa mga buhing santos, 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 fiat